Okay, datas interview ni kuan sing ngalan nimo? George Banda-Banda. Jules Banda. Mura magag tayo na sa camera kay daghan ra mong view na. Mura lagi dancer ka eh. Dili. Pero mura ka dancer. Sige lamang. Aw. Sa imong kuan ka, sa imong tanaw ka, kanang di ka magusto mo. Depende. Balag batig na akong at least na uso. Hindi daw. Wala tama sa. Hindi na bitaw. Ay, sabon. Di mo. Ano ko ang wala. Kakayan na yun, dire, ana. Para atubang sis kamera. Na mabasa sa dira. Ito, di question man na. Nam good. Ano ka tawag? Oh, kanang shades mo kani na Ayun makita. so. Sino ka ko pero kuan mo question. No virgin pa ka. Virgin pa ka. Ha, nami ka. Mo kuan kaming mingo. Kanang usabit kan kanang pili na di moron mingo. Usa pa lagi na. Diyan na pana na nakatilang bayin mo. Nga, pa, pero bitaw ko, bitaw ko, sarap ay nakatilang ako. Tulad ka ba? Patay na yun. Di, musok pa yung taan eh.